nakatago na kayo! Padulong siya dito. Maluwas di ko ani. Unsay maluwas? Ini last word. Wala na! Patay na! Batos! Asa naman ka? Boss, unsa man? Magpadula na butag, tago-taguan. Bag-o na po na, boss. Sakto ka! Bag-o na pud ni. Kana, boss. Daghan na po tang makalas sa tawa na, boss. Sige, mangita na tag players. Copy, boss. Paita ning tambay ta, oy. Wa jud tay makwartahan ba? Lo, kinsa man ka? Wa ka kaila sa ako. Ako si Dora nga manghatag og kwarta. Sakto, kay wa kay kwarta. Pero naay mechanics. Unsa nga mechanics na? Simple ra kay ni siya. Kapamilyar mo na itbulaga. Aw, dali ra kayo na. Muna mong ginadula tong bata pa ko. Oh, dali ra jud kaayo. Pakakwarta pa jud kag 5 million. Ha? Sige, sige. Wapil ko na. Sige, sige. Magkita ra ta sa binyo. Asa man ko makautag kwarta ani eh. Problemahan ang daghang utang eh. Sakto. Uy! Kadlo pa ni Bugnaong, kinsa mo ka? Kadlo ka na rin naong, pero ako ay makasulbad sa imong problema. Ano, manghatag ka kwarta? Sakto ka diha. Mudula ra ka sa among padula. Saan na padula ninyo? Basic lang. Mag-eat bulaga rata. Ha? Kato na sa sipiin-sipiin sa Dabarkats? Ay bogo! Dili ba? Mao niya mong ipadula. Aw, mga kwarta makakuha na. Masulbad ba ka ang problema? Makakwarta lagi. Makasulbad din sa imong problema. 5 million atong premium. Uy! Makwartahan na kuha na! Kung gusto ka makakwarta, magkita ta sa venue. Ay, problema haram pre, oy. Kagi tayo mga kwarta. Gani pre, itos kayong panahon ron pre, oy. O gani pre. Pagkaunahuna lang tayo pamayot, ani. Ay, tama pre. Mamayo ta pre. Kisa pre. Kabalo ko. Nanginahanglan na mo kwarta. Kaya nga no, manghatag ka kwarta? Ah, kuyawa pon mong porma, oy. Mura mga eksdura. Pwede puli ni Dora para mangita kog players na mahatagan og 5 million. Oh, tama pre. Kakwarta na ta pre. Basig scam na. Dili ni scam. Murag na may power pre. Dili gini scam pre. Sige, mudula me. Sige, magkita ra ta sa binyo. Boss amo, naa na sila. Okay, ang mechanics ana, ang makitaan patay. Sige, magsugod na ta. Et bulaga, nakatago na kayo. Wala sa harap, wala sa likod. Bilang ako na 3. 1, 2, 3. Tago ko para makadaog ko. Siyaro pag makitaan pa ko ani. Para sa 5 million. Matago o wayo. Bulaga! Hi. Hi, Pag! Wala na! Patay na! Patay, saan ka ko nila gumakitan ko? Bulaga! 2 players out! Next! Ay, salamat. Padulong siya dito. Maluwas di ko ani. Unsay maluwas? Nagay ka niya? Naajud. Ini last word. Wala na! Patay na! 3 players out. Uy, ako na lang yun isa. May hindi ko makita na rin. Sayang kay pabilyon. Nasa ka to sila, no? Ako na naman isa. Dapat ako daw gani. Nakitaan man ka! Patay! Gihapon ka! Boss,
Purot na, boss. Okay,